Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsuon, karon ang unang Domingo sa Kwaresma, human sa pagsulod nato niya kaniadtong Miyerkules sa Padles. Busa diha sa Ginoo kita modangop, mangayo kita og pasaylo sa atong mga sala aron kita maandam pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan og kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel og mga santos og kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy ikami, Ginoo, kaluy ikami, Kristo, kaluy ikami. Mag-ampo kita. O Dios nga makigagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. O tudloi kami sa paghalad o pagbuhat niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta, og nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihoy pa niya ang buhok sa ilong sa tao, sa makapabuhing gininhawa, o ang tao nakabaton o kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, sa silangan, o gibutang niya didto ang tao nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy, nga maanindot, o mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi, ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babae, Gidit-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman?
Mitubag ang babae. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy, sa tanaman, gawas sa kahoy, nga anaa sa taliwala niini. Gididaan kami sa Dios sa pagkaon, o bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya, nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod, unsay maayo, ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay, nga ang maong kahoy, maanindot kaayo, ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siya bunga ug ikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana, ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silang mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira, aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaloy ako, Diyos, diya sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa nga akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala, kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadini ka nako, O Dios. O usa ka makanunayong Espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako'y sa likuay sa imong atubangan, og ayaw kuha agikan ka nako ang imong balaang Espiritu. Ibalikan nako ang kasadya sa imong kaluwasan, og padayon na dinhi kanako
ang mauyunong Espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, o ang akong bakba, magsangyaw sa imong kadaiganan. Maluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sagasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo mao'y nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamatsukilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gidala si Jesus sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw o kapatan kagabii o unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya og miingon, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad o gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo o giingnan, "Kon ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo.
Sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka og mosimba kanako. Si Jesus mitubag, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya og unya nangabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unang Domingo sa Kwaresma, kita gipahinumduman mahitungod ni ining pulong tentasyon. Tentasyon. Ang tentasyon moabot ni bisan kinsa kanato. Dili kita exempted bisan gani ang Ginoong Hesus gitintal man sa yawa. Kunya ang atong bantayan nining gitawag nato nga tentasyon, walay tentasyon nga dili kaakit-akit. Walay tentasyon nga dili nindot, kay kung ang tentasyon maot pa lang og dagway inigduol nimo, mubalibad gyud ka. Apan kay ang tentasyon guwapa, nindot, lami, inig atubang niya sa imo, madani gyud ka kung di ka magbantay. Madani ka kung wa kay kusog, o madani ka kung dili ka makapangandam sa imong kaugalingon. Mao nga tan-aw nato ang tentasyon, unsaon sa tentasyon nga muhari kanato. Let's go back to the first reading. Dito sa unang pagbasa, gilarawan kanato ang unang mga tao, Adan o Eva. Gibutang sa Dios sa kahimtang sa grasya. Gibutang sa Dios diha sa maanindot nga kahimtang. Wala ang kamatayon, kay God did not create death. He created first man and first woman for life, and this life is forever. Karon kining yawa represented by, personified by bitin, miingon nga gidid-an ba di ay kamo pagkaon sa Ginoo ang mga bungas kahoy diha. So he was asking a general question. Then miingon si Eva nga dili man makakaon man mi anang mga bunga sa mga kahoy except one kanang naastunga, kay ingon si Lord, mamatay kami kung kanang mukaon mi. Mingon ang bitin nga, ay sus, tuuman mo ana niya nga, iyan ang gidili ninyo, kay nahibaw manggod siya, na kung mukaon mo ana, mamahimo kamo nga maukab inyong hunahuna, mamahimo kamong manggialamon sama kaniya. Na si Eva, tanaw siya dito sa bunga, uy, gwapa, lami, o may kuha. Kay gwapa, nindot tanawon, lami kaunon, kagumkum, tamis, o guban pa ng mga descriptions. Sus, kuha siya, na lami man yun. Na kay lami man, tagaan niya iyang bana. O mikaon po iyang bana nga si Adan, silang duha gilamian, silang duha nangahagbong gikan sa kahimtang sa grasya ngadto sa kahimtang sa sala. So hinumdumi mga igsuon, dili tanang lami pod ang resulta. Dili tanang lami makaayo
Mo na magbantay ta kay tentasyon lami, tentasyon gwapa, tentasyon nindot. Apan dili tanang nindot og lami magdala kanato og kaayuhan. Hinuon daghang lami nga magdala nato og kaparutan. Sige, pananglitan karon sa ato kanang inguntas atong doktor nga ayaw kaon ani ha. Kay kuan ini siya, bawal na ni sa imo kay nanay imong balatian. Nya lami mangyod. O nga ayaw na nang humba ha kay kuan na bawal na kay taas imong kolesterol dahil high blood ka ug tan-aw nimo sumba kay mura magmanawag gyud nimo. Sige na ba? Tilawag lami gud ka lang gamay ra gud. O na kay gamay ra lagi sige gamay o sa kahiwa. Una lami mangyod dugangan na pug sa kahiwa masuko ra ba kag badlungon. Ba? Ay ang tentasyon hinumdumi mo duol kanimo in the most beautiful way, in the most pleasurable way, but atong hinumduman nga dili tanang pleasurable o dili tanang nindot tamis wapa uban pa nga makaayo kanato. So mo ni nahitabo kang Adan ug kang Eva, nahulog sila sa pagpakasala. Ang resulta sa ilang binuhatan dili lang alang nila kundi alang kanatong tanan. Tanawa ang ikaduhang pagbasa, miingon dito sa Roma, miingon dito nga nakasulod ang sala pinagi sa usa ka tawo ni Adan. Unya, ang tanang tao nakasala, ang tanan na damay, ang tanan na duhig, wala nay putli at tubangan sa Ginoo, ang tanan na duhig. So ang consequence of sin, dili lang para imo, dili lang kanimo, dili lang ikaw maoy mag-suffer sa consequence sa imong sala, kundi ang apil ang kalibutan. Apil ang tanang katawhan. Say for example, sala sa korupsyon. So gitintal ka nga manguha ka ni anang mga kwarta nga gigahin alang sa public nga mga projects, or gitintal ka nga manguha ka sa public funds nga naa kay power na kay access dito, so nanguha ka. The moment that you corrupted the public funds, that is the moment that you deprive thousands and millions of Filipinos of what is due to them. So, ang consequence is not only for you, but for all. Madamay ta. Mo na karon nga pananglitan sa mga flood control projects o guban pa, usaray nangawat. Pipila ra ka buok sila, sige 4, 5, 7 ana sila. Kinsa may nadamay tanan, daghan ang nadamay tungod sa ilang binuhatan. Tungod kay when I corrupt this amount of money, I deprive the people of what is due to them. So mo na nga ang tentasyon sa corruption is very strong, no? Very strong sa atua. Mo na bitaw nga nakadumdum ta bisan sa atong balay. Kitang mga gagmay pa kaniadto, gitudluan gitag maayo ni tatay ug ni nanay nga dili ta mangawat. Di ta manguha og kwarta nga di ta mananghid. Di ta manguha sa bulsa sa atong tatay ug nanay nga dili ta magpahibaw. Di ta mangayo. Asa naman ang values nga atong nakatunan sa atong pagkabata kaniadto. Unya na corrupted ta kay kanang mudako na ta, mahintag pabitaw ka kita ra bitaw ana ato ra gud ni oy kanang bahinan tara lagi ka, oy musugot ko tumig sige ha dako abi akong bahin. Mao na nga mikuyanap ang korupsyon tungod kay ang tao nga gituduan og maayo pagkagamay pang bata nakalimot sa gitudlo kaniya nga maayong kinaiya. Nakadumdum ta kaniadto mabungkag ang silhig, bungkag tong usa ka bugtot nga silhig kung mangawat ka.
paludhon patas asin, padupahon pata atubangan sa altar, mainat imong daunggan, mahapak imong body, bisag unsay ihapak kana. Magtimaan ang mga bata, pagkadako na nganong makalimot man ta. Kay kanang mga involved karon sa corruption, kana sila nag-agi po na pagkabata, I'm sure gitudluan po na og maayo sa ilang ginikanan apan nagpadaog sa tintal. Karon nag-isig panagang na, nag-isig panago, ang uban na bilanggo, ang uban malaya pang naglakaw-lakaw, apan sige lang kaysa umaabot mga tubang pud sila sa hustisya sa Ginoo. No one can escape the justice of God. So mao ni karon nga diha sa tentasyon minta nga oy dili tanan tentasyon alang sa kaayuhan gyud. Dili tanan nga kanang imong buhaton alang sa kaayuhan. Ang tentasyon always, no? Ang tentasyon always bring us to something bad. Either today or in the future. Mao na karon kay kanagong mga kuan may pananglitan kaning tentasyon sa corruption, wa man gud sila magtuo nga madakpan. Wa sila magtuo nga madakpan kay for how many years ago na ginabuhat, wa sila kahadlok sa Ginoo, wa sila kahadlok sa katawhan, wala sila pagunahuna nga when they corrupt certain amount of the public funds, they deprive the people of what is due to them. Mao na. Apan ang justice of God dili kayon magpiyong-piyong. The justice of God will be implemented in due time. Pagkatapos sa tutan-awon nga tungod niini nga ang tao dili na makaharong sa tentasyon kanang humok, marupok, weak ang tao atubangan sa tentasyon. Now, dili ta kabalik katus Ginoong Dios. Busa God, our Father, sent His only begotten Son, Jesus, to fight for us. He came to save us. He came to experience what we experience in this world. Mao na nga miagi sa og tentasyon, gitintal pud siya, gitintal siya, gigutom siya sa manato gigutom ta, unya giingnan sa sige umuaning mga bato nga mahimong pan nya kaon kay gigutom na ka 40 days 40 nights sa kaway kaon. Ang body is weak but the spirit is strong. Mingon si Jesus nga, uy, kay ba pud ka nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga ilitok sa Dios. Pildi si Yawa. Inak mong gidala si Jesus ngadto sa ibabaw sa atop sa templo o kiyang giingnan. Sige, ambak kay ingon man ang kasulatan, numdumi ang Yawa kamao po siya mo gamit og Biblia. Minsan ingon ang kasulatan, ingon ang kasulatan nga magsugo ang Dios og mga anghel ang pagbantay nimo unya sapnayon ka sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato ang imong tiil. Mingon si Jesus, oy Yawa, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Pildi gihapon ang Yawa. Karon may gidala na pud siya sa Yawa ngadto sa taas kayong bungtod og dito gipakita niya ang mga nasod how beautiful they are. Gipakita niya ang tibuok kalibutan kang Jesus og giingnan, ihatag ko ninimo kining tanan basta muluhod ka og mosimba ka kanako. Ingon si Jesus, oy Satanas, pahawa kay nag-ingon ang kasulatan, simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Mo ni giingon ni Jesus sa Yawa, unya napildi na pud ang Yawa. Ang Yawa mibiya kaniya og unya nangabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Unya kitang tanan nahimong nahiusa kang Jesus by virtue of our baptism. Kitang tanan nahimong hiusa kang Jesus. So kung si Jesus is a winner sa temptation, ikaw ug ako winner pud ta. Kung sa mangitabuang nga ikaw ug ako pildi man ta.
Nganong mapil dita? Sige nga ni. Unsa day nahitabo? Ang atong utok, kining atong mind ba, mura ni siya soccer field. Wala ni pultahan. Kabantay mo nga, kung sa imong makitaan, kay makakita ka og gwapa. Sud sa imong utok, mo create og image gwapa. Mo pilit sa imong utok. Or makakita ka og kanang tao nga say ang iyang make up kay niabot ta madi mura magsungay so nang manaway dayon ka. Musud na pud sa imong utok, mo create og image. Tanang tentasyon, ang entrance is our utok. O say atong madungog, kung makadungog ka og mga sexual nga mga words, mo create ang imong utok og image. Whatever you hear enters to the mind. Whatever you see enters to the mind. Whatever you touch enters to the mind and create an image. Diha ang unang fight. Nganong mapil dita? Tungod kay pagsuod sa tentasyon sa tong utok, nagpiyong-piyong puta, nagigipatag imagine. Alam kagwapo. Alam kagwapo sa among silingan. Alam kagwapo sa akong silingan. Bisag minyo na ka, sige magpiyong-piyong. Hala, uy, kagwapo na nga namin tana sa among silingan. Una, sige kag imagine, why you become weak? Because you entertain the temptation. Kabalo ka nga, uy, minyo naman ko, uy. Nag-pledge sa mga kang God, tell that do us part. Una, laoy, una, piyong-piyong tuod, paana-ana, pero ipablusot ang pikas mata. Ano ba? Namdumi, ang temptation will approach you in the most beautiful way. Ahog, ang temptation will approach you in the time that you are most weak. Kanus amanta mahimong most weak. Nga huyang kaayo ta kung makalimot ta sa pagpangayo sa grasas Ginoo nga lig-unon ta batok sa mga tentasyon. Unsaon pagpangayo? Magampo. Ang tao nga way ampo-ampo isa ra kakuhit sa kanang tentasyon musugot dayon. Mo ni bantayanan. Nganong mapil dita? Una, gi-entertain nato ang atong tentasyon sa atong pagsulod sa atong utok. Manabitaw no? When temptation enters into our mind, ang atong mind gitagaan og power sa Ginoo to reject what is evil and to retain what is good, what is morally good. So kanang imong mind, pwede din namin, ay pahawa, I don't need you. I committed myself to my husband, to my wife. Unya, yan ang tentasyon sa pagpanguhag kwarta, pagpangawkaw, may ka nga, palayo ka na ko, I throw you away, outside, out of my mind. I am a committed Christian. Ko'y mahimo. Like Jesus saying no to temptation that will make you a winner, but entertaining a temptation that will make you defeated. So pagsuod pa lang sa tentasyon, sabi na ka ng tentasyon nato, sa mga tentasyon gud nato karon, sige. Tentasyon nato sa atong balay, tentasyon ka nang mapungot ka, masuko ka. Ang imong mind dinhi ko masuko ka, feed sa kanang idea, feed, pamalikas, mga bad words, mga hurting words, feed. Unya, kaya ang imong mind na may power to throw them away. I don't like to speak bad words. So, say no to temptation. Ikaduha, nga imong kuwan, ibuhaton, na ay times nga ang temptation is very strong. You feel it so strong. Una ikaw, wa man ka nakampo, weak. Busa, anang kuwan ana, nang luyak kang temptasyon, labi na ka na mga sexual temptations karon, uy na sa internet, mga gwapa, mga gwapo, na ay mag-text nimo og kanang mga green, kang mga text, chat nimo, na ay mga ana dito, ni mga ka video call nimo, ana. Temptation comes at the time that you are most weak. So humani mo diri, imong gi-say no. Ikaduha, distract your thoughts.
Kung naa ka sa kwarto, gitintal ka dito og sexual temptations, get out of your room. Uy, kung naa ka sa imong kwarto, gitintal ka ng kuwan dito, sexual temptations, unsa may gibot sa tao? Mihigda sa iyang kwarto. Og diha ang krimen. Mihigda sa iyang kwarto. Sins, unsa man nga sins? Kung ikaw ra isa, kay bawo na mo unsang sala kung ikaw ra isa, sexual sins. Ano dito? Nga lumang muhari ang tentasyon, kay una gi-entertain nato, unya we follow what the dictates of temptation. But what Jesus showed to us today, resist the temptation, fight the temptation, throw away the temptation, bugawa, abuga ang tentasyon. Nganong malupig ta, gi-entertain nato ang tentasyon, og misunod ta sa diktar sa tentasyon. So, busa ang technique, fight in the beginning, fight in your mind. Pahawaa siya, say no to temptation, do not entertain, distract yourself. Kung gitintal ka, do something good. Panglaba, panghugas, panglimpyo sa inyong balay. Or call a friend, talk with a friend, get out of your room na dito and then talk with your friend. Or take a walk. Take a walk. Do not focus on the temptations. Instead, focus on something good and beautiful. Morally good and morally beautiful. And the temptations will say, di man niya makaya ng tawhana, oy, wa mo ko niya gi-entertain. Dili ka madaog sa tentasyon. Ikatulo, mag-ampo gayud kanunay. Pray. Ingon pa si St. Paul, pray without ceasing. Ampo kanunay. Ingon pa si Jesus, pag-ampo kamo tungod kay ang espiritu willing, the spirit is willing, but the body is weak. Muna, pray. Dili wadon ang batasan sa pag-ampo. Pray gayud. Kung naay temptation, pray. Bisag way tentasyon, pray. Pangayo og kusog sa Ginoo nga makaharong ka sa mga struggles and challenges of life every day. Then you can avoid doing sin. You become a winner against temptations. So, timan iha, ang unang away sa utok. Ikaduhang away, distract yourself. Ikatulong away, pag-ampo kanunay. Manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios. Bubuhat sa langit sa iyo. Sa ikaw, nagatuo kami sa usa ka Dios. Sa Jesucristo ang anak sa Diyos. Anak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, talalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa isa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwarisma, magampo kita ngadto sa Amahan, nga hatagan kita niya sa grasya, aron maisugon og makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa pagsalig magampo kita sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tawo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan. Inoon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan o kaparyentehan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao musalikway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios. Inoon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Ngay mo tang isipon nga takos ug mapuslanon dalang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Mang mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila nga gitawag gikan niining kinabuhia makadangat na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Hesukristo imong anak, mipakita kanamo unsaon pagsalikway sa mga tentasyon. Puna kami si grasya aron magmatinud-anon kami kanimo ining panahon sa Kwaresma o sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
igsuon, pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton hunta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmamaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghala dining mga gasa. Pinaagi ni ini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ako nagibayaw nga tusin. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa pagsalikway niya sa pagkaon ngayutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa o sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiriton sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, malakubos ka
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, kamo atubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinomdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o piha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-igsuunay.
Mga igsuon aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Inuya ang amay ng palawat kanimo, apan ipamulo mo lang ang mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makigagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang santos nga misa, lakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat